Kung sa maning bunyag nga madawat sa Dios, daga mo gud nagabunyag no nga kuan nagawalin. Sa man ilaha kanang kabubuton mo na sa Dios iyang pagbunyag. Boy, usala na ka seremonyas boy, haron maingon ta nga Kristiyano. Magbunyag ka tanawa gud o Katoliko, magpabunyag usay laing sikta, pabunyag usab po didto. Mura na siya kanang gisulat sa lagda lang ba nga imong membro na kay nabunyagan na. Pero kung nagtuman ka sa suko sa Dios, bininyagan na ka. Pero boy, kinahanglan jud nga imuha jud ang bunyagan jud ka sa espiritu mo. Ganing muikap ko sa inyong mga agtang diri, tanaw na ko inyong mga kasing-kasing o binunyagan tong tawhanan, pero libakira man malahubog bugal-bugal tig pagkarong ingnon mapahitason nya karon mga tanan ko iya na sa Dios Dili. sa to pa nabunyagan lang kang Kristiyano. Kristiyano lang pero ang palibuhan. Mo rin sa kanipod sila mga reliyoso ni sila. Nag-alagad kunuhay ni sila nag-alagad, pero dili siya tumutuo. Isig ka magtotoo lang, nituo lang sila kay gibutahan man sa na gusto nakakita lang ta, pero nagpabutang-butang kuhaan ang jutay kaninyo gidugang sa sobra kanila na sa balaang kasunatan boy. Pero mas mayo makabalo gyapon sa pulong sa Ginoo para buhat siya. Mo ni kana natong gibuhat ang gasa sa espiritu. Kung maingon sila nga ako nagpaginog Ginoo uga na akong luha hilak sa parak sa kalibutan, mo kani nga naay nagbato sa ko ni ingon pag Ginoo pasayloa pud sila Ginoo kay naapay panahon sa kapanahonan nagahangyo ko sa Ginoo ako nalay kwa para kanila. Ano ako kung naay makigdebate ninyo mga anak diya, sige ipakita lang sa buhat. Kung inanaw sila kung mao po na ang pagtuon nila dito sa kisa ilang gituuan nga mga mo na boy ka nga iwag dili ko mo paong og sugat ba. Mo na iwag ang relihiyon kay naapoy mga maayo ng wali nya maipod ila pong gibuhat pod nila gituman pod nila, pero kasagaran boy kanang gatuon sa kalibutan ang nagpalayo sa Dios kay mga pinasilunggan man sila. Kuno na alam yung mga apostoles si Kristo gipalansang gani sa mga tao sa cross tungod sa pagsipsip pod ni Anas ug ni Caiphas. Kaya dili man sila gusto pare karon sa kuha naguna-una sila dinhi nga kakwarta ta. Mo ni ilang giingon boy, hatag lang mo dito haron dili sila masilo. Unya kung makaikyas mo ikyas mo nga balaod man to, Pero dili sila ang kiyas. depende ka mo na anak. Unya kung dili ninyo makaya kay naaman sa kalibutan ako makoy katungod sa kalibutan di ba? Ako agay bata, ako agay gipakasal gani sa simbahan. Yes, kay dugay man ko diha. Kay gusto man pud nila nga naapoy mga seremonyas kaysa simbahan manggod mura magod expose ka tanan tama. Sikat. Dili man yung sikat kay sakramento. Ang problema ang sakramento diha boy sakra is balaod. Unsa may minto kasabutan. So unsa may kasabutan sa kasal? Bana ay gugmaa imong asawa tahura ang imong bana. Maura man na nya gisakramento na sa mga kon tanaw nga boy gipakita na sa espiritu nako mag-uol gani ko pagayo. Kaya ang ilang una sa seremonyas lang nya nagbulag dayon. Nya dili na sala sa nagkasal. Kung gisulti na sa nagkasal giwali na ni ang kamatuoran wala sa tulubagon pare karon nakahatag ka og pastor o pari man o sa kuha man nakahatag ka unya nagunahuna ka nga balsan ka boy sa dinhi sa kuha dili ko magpapalakpak di ko mobalos badlongon gyud mo kay nakabalo man ko espirituhanon man ko nakabalo man ko kung daig-daigon ko kamo ulog-ulog man na di ba nagulog-ulog po ni sa katawan. Tama. Sultian gyud ka kung makatag ka did ako sultian gyud ka ngano nga nahigugma man ko nimo nya daigon lang tikang malangit ka na moingon din ta nasaid ako nga naguna na siya kanato boy kalipatan na boy tawahan na wala sila kakita sa espiritu. Mga rin mo diha ko sa namatyan makakita mo ko sa espiritu magbabadlong man ako nool po di ba sultiin na sila na nag-inom nagsugal nag-ampo ko na sa Ginoo pero 5 ra ang nag-ampo dito unya naaman na sa balaang kasulatan di madungog na ko ang pag-ampo kung ano na mo jutay nga sala. Puling raman atong kaakuan sa uban mao pud ang atong kaluwasan. Puling raman kung mamatay ka boy na kinahanglan na kag kaluwasan. Mo ni isulti nila ang hunaon sa tao kaluwasan dili simbahan. Kaya ang templo sa Diyos ato man kasing-kasing iya man ta magdala sa templo sa Diyos. Unsa may templo sa Diyos? Unsa man pagpuyo si Kristo nimo nga mapahitason ka ug barboso ka.
Mo na magsulti sila sa tuwa kung maigo sila. Boy, pasaylawan na sila. Kaya wala tay katungod sa kalibutan. Ang ako lang isulti, ang katungod nga gihatag sa espiritu nako. Ang gusto ka nato, dapit ka nato. Ang dili gusto makibatok kina. Kaya magyamiin raman sila kung magbasa ta sa balaang kasulatan. Di ba na? Sa balaang kasulatan no? Kay gahi gina silang mga ulo. Dili manggod gusto ang tao nga magbasa kay kapuyan sila ani. Pero kung kalibutan hon, buntag-buntagan nila nagbasa labi na. Kung ang kalibutan hon nga mga pagbasa o para sa imong tawanon. Pero iya sa balaang kasulatan nga kalawasan. Kamo nangandoy mo kaluwasan mo na ang gusto mo mangita. So makakaplagit mo. Sa tanan nga mga viewers ug sa mga subscribers nga kanunay nagasubaybay kami sa Espiritu ng Gasa, kinasing-kasing gayud nga nagkapasalamat kaninyo og nagalaom sab kami nga inyo kini nga sabtan ang tanan. Og busa, please like, share og comment kung kamao dunay mga pangutana nga buot ninyong masabtan. Og please subscribe and click the notification bell para kanunay kamo updated every time nga mag-upload ko og mga bag-o nga upload videos. Salamat ug ang Ginoo sa kabuhatan ug sa kasaysayan. Mag-uban unta kaninyong tanan.